So it's me again, Giovanni Vlog. So finally guys, maayong hapon sa inyo ang tanan, especially sa mga solid supporters na mo. Daghang salamat sa padayon nga pagsuporta. Og karon na lang day tama ng adlaw na mo diri so dili ko makahinumdum ang mga lugar. Grabe diri ara jud mi magbaklay-baklay sa una sa mga fast new months nga naami diri sa El Nido, Palawan. So daghang salamat sa padayon nga pagsuporta no. Ug ingon man sa 4 months nga naami diri sa El Nido, bisan daghan man kaayo ang daghan nga mga problema nga mga panghitabo nga nahitabo sa mga kinabuhi forward kay ma'am, pero wala ni pasagi sa Ginoo nga padayon nga daghan nagmahal sa amoa, daghan nagasuporta sa amoa ug labaw sa tanan. Daghan jud ang nakatabang sa amoa diri sa El Nido pag-abot na mo hantod na pag-uli na lang pud na mo. Especially shoutout tayo sa mga nakatabang sa amoa, especially na kay Ate IB. Salamat kayo kay Ate IB ug labaw na ning kung kaning El Nido nga pharmacy. Shout out po dira sa imo ma'am. Ate IB, thank you kayo sa tanan ng mga kaayo, ingon man sa tanan nga pagtabang o pagpaluyo sa amo nga samtang namin ang El Nido. Salamat kayo sa mga kaliwat ni magluyan, sila si Nanay, shout out nila dira. Thank you kayo sa inyo Hanay, sila sa Tijubian, tanan nga mga igsuon, sila si Mama Annalyn, shout out ninyo tanan din o labaw na din tawon niya sa ilahan ni Ate Ronadil, shout out nila Rubiling kay Grace sa ilahang tanan din salamat kayo sa inyong sa kaayo tanan nga mga kaayo ninyo, ningawon jud ko ninyo og salamat. So mo na giingon no nga dili ginato mahibawan ang panahon, dili ato mahibawan panahon. So finally makauli na kita og Davao karon nga adlaw. Dugay na mo nga gipaabot, dugay na mo nga gipaabot ng adlaw ug karon ugma time na bitin tawon kay padulong naman tag airport ugma sayo sa buntag ng amuang flight. So bye bye El Nido, Palawan, province of Leo Villa Libertad. Salamat kayo sa inyo sa inyong tanan. I love you so much sa padayon nga pagsuporta og hinaot nga dili lang karon kami nga naa diri mubalik ra gihapon ni pohon-pohon pag okay na gid ang tanan kung makita na nato tong ka-successful. Dili na ko makalimtan ning lugar nga diri gid nato gituman ang tanan og pag-abot na mo diri na ingon ana okay lang jud kayo, wala jud may problema og pauli ta nga magmalipayon gihapon Kaayo kaayo na mo kalimtan ning lugar nga El Nido, kabahin kay ninamo sa among mga problema, kaguol ug mga pagsuway, tanan nga naagian namo nga kalisod. Kabahin gid namo ang El Nido ug dili gid namo ni hingkalimtan ug labaw na sa tanan sa mga tawo nga nagpaluyo sa amoa. Daghan kayong salamat ninyong tanan. So daghan kayong salamat gid ang tawon nga walay puas nga pagpasalamat sa inyo daghan kay mga memorable with experience diri sa El Nido diri sa Palawan. No, wala man jud kay nato na happy ang tanan, pero happy gyapon kaayo may tungod kay makauli mga safety ug maayo lawas sa kadaghan nga time nga nagsakit si mama diri pero na provide ug nakaya gid nato pinaagi sa pag-ampo ug walay kakulian nga nakauli na gid ta karon. So thank you kaayo, usa gyud ko nga nakasurvive kami ni mama diri bisag layo na sa amo ang pamilya no, tungod kay naara sila og Davao. So finally bye bye El Nido, Palawan, mobalik rami pohon-pohon pag successful na ta. So dili na to makalimtan ng mga tawo nga nagtabang na